Hallelujah! Mayong buntag sa tanan. Excited ba ka sa buhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi karong buntaga? Because I believe as I study the Word of God, no, una po nga nahimong na panalangin, una po nga nahimong napahimduman sa pulong sa Ginoo. And this morning, our message, ang title sa itong message is Fix Your Eyes on Jesus. Ingnan na mong tapadlit, Fix Your Eyes on Jesus. Manindog na mga igsoon, ako basahon ang pulong sa Ginoo sa Hebrews 12, 1 ngadto sa 3, ang pulong sa Ginoo nagingon. As for us, we have this large crowd of witness around us. So then, let us rid ourselves of everything that gets in the way and of sin, which holds on us so tightly, and let us run with a determination the race that lies before us. Let us keep our eyes fixed on Jesus, on whom our faith depends from the beginning to the end. He did not give up because of the cross, but on the contrary, because of the joy that what was waiting for him. He thought nothing of the disgrace of dying on the cross, and he is now seated at the right side of God's throne. Think of what he went through, how he put up with so much hatred from the sinners. So do not fear yourselves, become discouraged, and give up. Magampo ta mga igsoon. Ginoo, salamat ning kabuntagon. Salamat Ginoo sa kusog. Salamat sa kong mga igsoon nga na dinhi karon Lord. Whatever trials, whatever situation nga amo ang giatubang Ginoo. After this message Lord, mahimo namin ning mo-overcome, makabaton ni og strength gikan nimo Ginoo nga mahimo mulahutay, mahimo uming mulahutay Lord sa among giatubang sa everyday namo nga kinabuhi diri sa kalibutan. We pray Lord nga mahimo namo ning masabtan ug mahimo ming mabadlungan ug mahimo namo ning ma-apply sa among kinabuhi ang pulong nimo karong buntaga in the mighty name of Jesus. Ang tanan miingon og amen. Hello. Hello. Kinsa may gustong mapanalangin karong buntaga? Salamat sa pulo, Lord. Ang katong pulo nga ning amen, Lord. Panalangin ito sila. Akong balikon, who wants to be blessed this morning? Musagit og amen. Okay. Na ako'y pangutana, no? Kinsa man sa atuwa dinhi ang 5 years na nga nangalagad sa Ginoo. Pataas lang ang kamot. 5 years na. Okay? Or 10 years nakakapin, taas lang ang kamot. 20 years kapin, taas ang kamot. No? 30 years. Oh, naa. No, or basin, since birth, no? Bata pa ka, naana ka din sa church, no? Nangalagad na ka sa Ginoo na ba na? Atong palakpakan na ito mga igsoon, no? Sa ilahang kadugayon. Salamat sa Ginoo kay nakita na to ang perseverance nga naa nila, nihimo sila ning lahutay. But sa kadugayon, sa panahon nga nahimo tang nangalagad o nangila sa Ginoo, nakasulay ba ka sa imong kinabuhi or nabay point sa imong kinabuhi nga nahimo kang gibati nga gikapoy? Oh, naay 20 ka buok nga ning yes. Naabot ba sa punto sa imong kinabuhi nga kanang feeling nimo gilaay ka, gikapoy ka, 30 years na ko Lord, gibati man ko kakapoy Lord, nawad-an man ko gana. No, or maybe naabot ba sa point sa imong kinabuhi nga ingon na ka sa Ginoo nga Lord, gusto na ko mo give up. Gusto na ko mo balik sa akong karaang kinabuhi. No? Kay ako 12 years na ko nga nag-ila sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo. There was one time sa akong kinabuhi nga nakana ko sa Ginooing ko. Nasayop maganig pili si pastora nga himoon kong network pastor ay di man jud ko ingon ani ka maayo, di man jud ko ingon ani ka epektibo. Nasayop gyud ni si pastora ba? Dayon, anak ko yung mga plano ato, kay gusto na ko ignon si pastora nga, pastora mo give up na ko, pastora mo, pwede pa lang mo balik na lang ko sa kong daan nga koan, no? Kaingnon na kay ko, but ang Dios is maayo, no?
And gitagaan ko niya kusog nga mahimo kong mulahutay. No, gitagaan ko niya kusog nga mahimo kong makabaton og determination, no, sa pagpadayon sa kinabuhi as a Christian diri sa kalibutan. And this morning, sama pa sa kong gingon ganina, mahimo tang mapahinumduman, mahimo tang matudluan sa pulong sa Ginoo. Unsa day mahimo nga mahimo unsa day pwede natong buhaton nga mahimo tang mo persevere. Unsa nang persevere? Mulahutay, no? Because a Christian life dili siya exempted sa testing. Tama? No? Dili pasabot nga I am now a Christian and tomorrow hayahay na akong kinabuhi. Because walay exempted sa test sa ato ang kinabuhi. But the word this morning, unsa to kong gingon, tudluan ta, it will help us to persevere, mulahutay ta sa tanang butang, unsa may sitwasyon nga imuhang giatubang karon, unsa may mga babag sa imuhang Kristohanong kinabuhi nga gasigig, babag sa imong tubangan, no? Unsa man ang mga butang, ang Ginoo, the Word of God, no, will teach us new things today. No? Kung atong subayon ng Bible, sugod sa sinugdanan, hantod sa katapusan, ang common nga gimension sa Bible was unsa ka maayo ang Ginoo. No? Unsa ka dako ug unsa ka gamhanan ang Ginoo batok sa miskin unsa. Walay lain, no. If you read stories from the Bible, makita nimo how God show His glory, show His power. No, natoy mga example ana nga gihimong gipakita sa Ginoo nga mas gamhanan siya kaysa ubang butang, kaysa sa ubang sitwasyon. Mas gamhanan siya kaysa sa atong problema, mas gamhanan siya kaysa sitwasyon nga atong giatubang, mas gamhanan ang Dios ug mas dako siya kaysa anang nagbalik-balik og sige gabira nimo sa imong pagpangalagad sa Ginoo. No, na ako'y mga example karon tiod-tiod. Ang kalibutan, no? Ang kalibutan gihimo sa Ginoo, ibalik ta sa book of creation sa Genesis, ang kalibutan gihimo sa Ginoo pinaagi sa iyahang pulong lamang, no? Ingon ana kagamhanan ng Ginoo. By His words nahimo ang night and day. By His words na mga isda na ang tibuok kalibutan, ang tibuok universo, no, nahimong na-create pinaagi lang sa pulong sa Ginoo, inana siya kagamhanan. Og pinaagi sa paghulman niya og lapok, don iyang gitayhupan, naghimo ang Ginoo usa ka tawo nga ginganlan og tawo nga lalaki. Dayon nagibot siya og gusok or ribs sa maong tawo og gihimo niyang tawo nga babayi, no? Ako lini shortcut. Paghuman, gibutang niya dito sa paraiso. No, sa Garden of Eden, sa Paradise, dito niya gibutang ang babayi nga tao o lalaki nga tao. O dayon, giignan, no, mo ni nakakatch sa akong atensyon ba, yung Lord nga nung naani man, no? Mo ni gihimo sa Ginoo. Paghuman niya buhat sa tao nga babayi o lalaki, giignan din niya ang duha. Okay. Na ako'y gibutang nga kahoy sa center, ha, wala ngingon ng Ginoo nga dito sa kilid, wala ngingon sa na ako'y gibutang nga kahoy nga gitawag og the tree of truth and knowledge, no? Giingnan niya si Adam ug si Eve nga na ako'y gibutang nga kahoy sa tunga sa paraiso nga ginganlag tree of the truth and knowledge, nga kumukaon mo ani, no, sa may tabo nila mamatay, no, makabaton sila og kahibalo mahitungod sa unsa man, basta mamatay sila, mo to giingon sa Bible. Okay. Ug tungod ni ana, no, kay dito man gibutang sa paraiso, no, nahimong natintal ang babayi, kaon siya, tukat dalong story short, yung ipakaon iyang paris nga si Adam, diyon napag yung serpent dito nga nag-advertise sa kahoy, ug nahimo silang nakasala, ug nahagbong sila, nalayo sila sa Ginoo. Question, ngano man nga dito man gibutang sa Ginoo ang kahoy nga bawal nilang kanon. No, wala pa mo nakapangutana na, bata pa ta, nakadungog ta ning story. Nganong dito man sa center gibutang sa Ginoo, no? Nganong dili man nga kung diri sa center, kung mao ni ang maong kahoy nga bawal nilang kanon, dapat gibutangan sa Ginoo og security guards. Oh, wala mo kahuna-huna na butangan ng security guard aron kumuduol si Eve or ang babayi, dili sila makasala.
Or nganong kahoy mangyud Lord ug kato na lang dayon katong makahiya nga tanom nga gamay nga tunokon aron nigduol sa babayi, matunok siya mo palayo na lang siya aron dili unta siya makasala. Wala ba mo nakapangutana na, no? I'll tell you this morning, it was never a mistake nga gibutang sa Ginoo sa tunga ang maong kahoy ug dako siya ug nindot siya tan-awon. Dayon naa pagay serpent nga nag-advertise ba murag namligyag sa kiyanan, sir lami kay ni nga prutas kan agali ni ma'am lami kay ni, no? Napagay serpent nga gibutang, wala ba mo nakapangutana ana? No, nganong ingon ana ang nahitabo? Tungod kay gusto sa Dios makahibaluta nga mga tao, dili lang ang first person nga si Adam ug si Eve, kun dili kita po sa atong generation. Gusto makabalo ang Ginoo nga ang kanidaing sala or ang pagpakasala makaguba gyud ni sa kinabuhi sa tawo, makapalayo gyud ni sa tawo ngadto sa Ginoo. Di ba? No? Dili man masayop ang Ginoo, dili man siya masayop nga pagbutang niya sa fruit, sa tree of truth and knowledge diya sa sentro, dili man niya ang Ginoo bay dili masayop, no? Dili matugkad ang kabright sa Ginoo. Gibutang dito on purpose, no? Gibutang niya dito para gusto niya mahibaw-an sa tawo unsa diay ang mahimo, unsay gahom sa sala o pagpakasala, unsay pwedeng mahimo, no? Sa usa ka tawo. Ug pinaagi ni makita sa tanang katawhan dili lang sa kang Adam ug kang Eve nga gamhanan ang Ginoo ug walay match ang gahom sa sala batok sa gahom sa Ginoo. Amen. Nagingon dinhi sa ug tungod ni ana no didto nag-start o mikuyanap o ning abot ang sala gikan ni Adam ug ni Eve hantod sa nagsunod nila generation, hantod sa ato ang panahon, ang sin was like a virus nga ningkatag naabot sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Niingon sa Romans 3:23, no, this is a very familiar verse. Everyone has sinned and is far away from God's saving grace. No? Because of sin, ang tawo noon say nahitabo, nihimong nalayo sa Ginoo. That's the power of sin. No? Kabalo ang Ginoo ana. But gusto niya nga makabaluta nga ingon ana kagamhanan ang sala. Pero kabalo ang Ginoo nga ang gahom sa sala walay match sa gahom sa Ginoo. Tama ba? No? Since ang gahom sa kaaway walay match sa gahom sa Ginoo, ang giatake sa kaaway mao ang mga tawo nga walay Ginoo. Nadunggan ba ninyo? Nasabtan ba ninyo? Since ang gahom sa kaaway kanang naghimog sala, walay match sa gahom sa Ginoo. Ang gihimo sa kaaway, wala niya giatake ang Ginoo. Iyang giatake ang mga tawo nga walay Ginoo. Ang uban nga giatake, hapit, wala ning survive, hapit ning give up. Ang uban ning daog, ning lampos, no? Ang uban nakadaog against sa kaaway, gahom sa kaaway. Ug ang uban, naa sa imong tapad. Tanawa na imong tapad. Nagngisi or nabalaka? No? Kung nagngisi na siya, pasabot, nakadaog na siya against sa gahom sa kaaway. Napabata diya mga igsoon? Okay? Because of sin, no? Na ay mga butang nga nangabot sa kinabuhi sa tawo, kabalaka. Kinsay nakasulay din hinabalaka? Akura, no? Na ay kahadlok. Kinsay nakasulay diri kahadlok, no? Kana bang teksan kang ipasura nga ikaw magwali karon Domingo, my gosh. Lord, tabang, no? Kana nga kahadlok na ako ana, kasuway ko ana, no? Because of sin, naabot ang mga testing, pagsulay sa atong kinabuhi. Kinsa may gisulayan na dinhi sa 30 years na nimo dinhi nga alagad sa Ginoo, kinsay nakasulay og testing nga grabing-grabe. Ako lang, no? Temptation, grabe. Ug labaw sa tanan, no? Temptation sa pag-give up nato sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Mo na pinakagrabe. Gusto sa Ginoo nga makabalo ka karong buntaga. Unsa may giatubang nimo, unsa may sitwasyon nimo wala ko kabalo. Gusto ang Dios nga makabalo ka nga siya dako pa ana imong problema, nga siya gamhanan
batok sa sirkumstansya nga imong giatubang karon. Amen? Okay. In the book of Exodus, no, dalhon tamo sa story sa book of Exodus. It was the story of the Israelites, no, nga himo silang gigawa sa Egypt. Dili na ko basahon sa book Bible para di ko mahutdag time. Okay. One day, ang mga anak sa Ginoo, the Israelites, nahimong giulipon sulod sa Egypt, no, under sa mga Pharaoh sa Egypt. Then God, nadunggan nila ang ilang mga pag-antos, ang ilang paghilak, nadunggan sa Ginoo o gigamit sa Ginoo si Moses. Sakto ba? Ug pag-adto dito, no, wala ko kabalo kung giunsa ni Moses, pero imagine imuhang kaugalingon nga moadto ka sa pinakataas og rangko sa BGMP nga ingnon nimo ang ilahang leader nga, sir, ingon akong Ginoo, sir, pagawson daw na tanang piniriso. Imagine imong kaugalingon ba nga ignan ka sa Ginoo, Pastor Gary, adto dito sa provincial jail, ignan ang pinakataas ng opisyal diha nga ingon ang Ginoo, pagawson tanang piniriso. Unsa kay bation nimo? No? Di ba siya, Lord po, lain na lang, Lord, kana na lang, si President Duterte na isugua, Lord, no? Or, hadluka na, Lord, oy, no? Di ba bation ta na? Pero unsay gihimo ni Moses, no? Siguro pag-abot niya dito, ako si Moses, ako si Jake, anak ko ni Kuan, nani, ingon akong Ginoo, pagawson daw nimo ang mga Israelites, mga anak sa Ginoo. Pag ingon siguro sa Paro, kinsa man, ingon akong Ginoo, pagawson daw nimo ang anak sa ang katawhan sa Ginoo. Kinsa may gingon, ngana siguro, ingon lagi akong Ginoo nga pagawson daw na sila, dahil padalhan pag yun nimo kung sa'y madala nilang pagkaon sa Egypt, kay gaagwanta daw sila dinhi. Kung basahon niyo ang story, no, nakita na ko ba, murag na hypnotize ang mong Pharaoh. O gipagawas niya tanan, no, nanggawas tanan, gipabitbit pa sila kung sa'y nilang mga pagkaon nga mabitbit. Then sa later part sa story, pag abot na nila dito hapit sa dagat, murag nawala ang pagka-hypnotize sa Egyptians, niingon ni sila nga, gukdo na to sila kay wala na tayo servant. Diba, kabantay mo? No? Og ilang gigukod, then dito nakita na po ang great power of display sa Ginoo, sa tanan, both Egyptians and the Israelites. No? Pwede naman unta to mga igsoon nga, pak in a snap of a finger sa Ginoo, paghurot sa tanang Israelites nga nanggawas, ningongot ang gate sa Egypt, din dili sila kagawas. Kay gamahanan man ang Ginoo, di ba? Pwede naman unta to nga na-hypnotize lang sila for 3 days, nga di sila kabantay nga nanggawas na tanang Israelites, pero dili, no? Pag abot atong time nga hapit na sa dagat, na-realize nila nga kinahanglan dahil sila sa mga Israelites. Pag abot dito, ning tunga, pinagi sa staff ni Moses, na tunga ang dagat, nangamatay sila tanan ng mga ninggukot sa Israelites. Nga naman, no? Tungod kay gusto makita sa Ginoo, gusto niya nga makabalo ka over your circumstances, over your problem, over your enemy, kung kinsa man na o kung unsa man na, no? Mas gamahanan o mas dako ang Dios. Amen ba? No? Naghinay na makag-visualize imong kagulingon, 5 years na makong problema ni akong utang, pero mas dako man ang Ginoo tinuod. 10 years na makong na problema ni among balay, unsa una ko ni pagbayad, pero mas dako man akong Ginoo. No, that's why the title of our message this morning is Fix. Ako ning gibuhatan og aksyon, no? Ako man gud taning himuong kanang himuag kanta ba aron ma-remember jud ninyo ang title. Ako ni sang giwa action na. Fix. At suon mo tanan ako, fix your eyes on Jesus Christ. Balik. Unsay title sa itong message karong morning? Fix your eyes on Jesus Christ. Amen? Tuplak pa ka ng Ginoo. Okay. Gusto sa Diyos, akong balikon, gusto sa Diyos nga makabaluta karong buntaga, nga mas dako, sa to, og mas gamhanan siya, against our situation, no? Kung nagproblema man ka sa imuhang trabaho, kung feeling nimo dili na ka ma-promote, hapit na ka matangtang ka na problema sa imong trabaho, I'll tell you, God is bigger than your boss. God is powerful than your company. Kung nagproblema ka sa imong negosyo, I'll tell you, God
mas dako pa na sa imong business partner, mas dako pa na sa problema nimo sa negosyo. Kung na problema ka sa imong pamilya, my friends, ang Ginoo mas dako ug mas gamhanan pa sa problema nimo sa imong pamilya. Sa imong relasyon, kung na problema ka na imong karelasyon, bana man na nimo, asawa man na nimo, sultian ti ka nga ang Dios gusto mo mutuktok nimo, mutuktok sa atong huna-huna that He is bigger than that problem of yours. No? Unsa man ang abutang, ug feeling man nimo nga mo give up na kadiha sa Ginoo, I'll tell you igsoon, ang Dios balikon nako, dako og gamhanan kumpara sa imong circumstansya. Kung feeling nimo gusto na ka mo give up, just fix your eyes on Jesus Christ. No? James 1:12 ningon ang pulong sa Ginoo. Happy are those who remain faithful under trials. No, magmalipayon daw ang katong nagpabilin, matinud-anon sa pagsulay. Because when they succeed on passing such test, they will receive as their reward the life which God has promised to those who love Him. No? Atong kinabuhi sa kalibutan, temporary, tinuod, natay kinabuhi diri, pero dili unlimited. Ang kinabuhi din siguro, ako, tama na ko kutsinta, mawala na ko ning kalibutan na. But ang Ginoo na siya, gipromise, diha ding mo pasarta sa tanang testing sa atong kinabuhi. Unsa iyang gipromise? Gipromise ta niya og kinabuhing walay katapusan. Dito sa langit, kauban ang Ginoo. Okay? So, sa 1 Peter 5:7, nag-ingon po ng pulong sa Ginoo, dili dahi ta ngay mabalaka, no? Leave all your worries with Him because He cares for you. No? Kabalaka, mo decide ka nga mo give up ka sa Ginoo, no way, no? God cares for us. God cares for you. No? Do not think of quitting. Is an escape or solution sa failure na to sa atong kinabuhi. No, dili ta magunahuna nga ang pag-quit is a solution, no? Or kanang pamaagi ni nga mahimo ta maka-escape sa atong failure. Ningon si Thomas Edison, kay alam mo ni Thomas Edison, siya ang nag-imbento sa iPhone bulb, no, light bulb, no? Si Thomas Edison siya ang nag-imbento sa light bulb. Kabalo mo pila siya ka times nagbalik-balik kay na-failure ang iyang invento. Almost 1,000 times, 900 kabeses siya pagsiga ning buto, ikaduha wala ning siga, ikatulon ning buak. Almost 1,000 times. But kung ning give up siya, wala unta ta nakasulay ang mga bumbilya nga gigamit sa tong mga balay. Karon, no? Wala ningingon si Thomas Edison mga igsoon, many of life's failure are people who did not realize how close they were to success when they gave up. Huh? Do not quit. Akong balikon, ingna imong pa, do not quit. No? Kung unsay imong problema, kung unsay imong sitwasyon, do not quit. Kay quitting, dili na iya sa Ginoo. Og sultian ti ka nga si Jesus, never give up on us. Wala ning give up si Ginoong Hesus ato. Mingagi siya og pagbiay-biay. Si Jesus gi-persecute, He was been persecuted. Gipakaulawan siya. Ug gihatag niya ang only son nga si Jesus para ikaw ug ako makabaton og kaluwasan. Iyang gi-sacrifice si Jesus para ikaw ug ako wala ta gi-give up sa Ginoo mga igsuon. Mao nang kung problema lang sa kwarta, kung problema lang sa relasyon, problema sa negosyo, problema lang din sa kalibutan, ayaw give up. Kaya ang Ginoo wala ning give up nimo. Instead of quitting, persevere, no? Instead of quitting, mulahutay ta. Kaya ang Dios ngano unsa ang Ginoo? Dako og gamhanan kumpara sa circumstansya nga atong giatubang. Revelations 2:10 nagingon ang pulong sa Ginoo. Fear nothing in the things you're about to suffer, but stay on guard. Fear nothing. The devil is about to throw you in jail for a time of testing. It won't last forever. Ingon ang pulong sa Ginoo. So do not quit even if it cost you your life. Stay there believing I have life crown, size, and ready for you. No?
Bisan pa deg ang kapalit ana imong kinabuhi. Do not quit. No? Ingon ang Ginoo. Dili ta basta-basta mo quit. Okay. Speaking of perseverance, no, kanang dili mo quit. Ako tamong dalon, nakoy tulo ka points, no, akatuning paspaso, nakoy tulo ka points nga ihatag ni nato karong buntaga para mahimutang dili lang mo lahutay, but mahimo pang bold, no, mahimo pang maisugon, aggressive, kanang walay kahadlok in sharing the word of God sa ubang katawhan. Gusto ba mo ana, no? Nganong mahimutang mo persevere tungod kay ang Dios dako og gamahanan. Ug dili lang dinha karong buntaga makadawat pa ta og tulo ka points nga mahimutang bold, no, maisugon sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Gusto ba kana? 3 points. Number 1. Experience. No? Ningingon din sa John 14:23. Jesus answered him, "Those who love me will obey my teaching. My Father will love them, and my Father and I will come to them and live with them." Akong dalhon ta mo sa story sa mga disciples ni Jesus. Kinsay nakaila sa disciples ni Jesus? Nay, amin ngalan na to. Si Peter, kinsa pa? Si John, kinsa pa? Matthew, kinsa pa? Si Andrew, si Judas, kinsa pa? Basta 12 to sila kabuok, no? 12 to sila kabuok. Point number 1 na to is experience, no? Sa dihang buhi pa si Jesus sa ilang time, grabe ang ilang experience. Nakikauban sila sa Ginoo, ngadto sila lake, ngadto sila dagat, kapaminaw sila sa preaching sa Ginoo, kapaminaw sila sa wali sa Ginoo. Grabe ang experience, gani nanihapon sila, namahaw sila, nag-breakfast together with the Lord, no? Ingon ana ang ilang experience sa Ginoo. But atong time nga hapit nag-persecute si Jesus, unsay nahitabo sa disciples? Di ba nabungkag sila? Di ba nagkatag-katag sila? Ang uban ay deny ni Jesus, no? Gideny nila si Jesus, nabungkag yun sila atong hapit nagipatay. And then pagkamatay ni Jesus, walay balita sa 12 disciples. But pagkabanhaw ni Jesus, unsay nahitabo, no? Pagkabanhaw ni Jesus, gipa-experience sila balik nga ang Ginoo gidaog niya ang gahom sa kamatayon. Hello. Gani nangutana si Peter ang very kanang curious nga disciple niya. Lord, kung ikaw gyud na patanawa daw mi atong imong kamot nga gilansangan. Di ba? Ningana gipakita si Ginoong Hesus nga naibangag, no? So ang nahitabo, ang 12 disciples, nahimo silang nabalik, nahimo silang nadasig pagbalik, nahimo silang nabuo sa ilahang, ang 12 disciples nabuo sila, tungod kay gipa-experience sila ni Jesus og balik. No? Naa si Ginoong Hesus, nakikauban na po nila pagbalik. O kung atong basahon, ang Book of Acts, pinaagi ani, no? Mo ni nahimo, nakapahimo nilang maisugon to share the word of God. Og isa sa mga rason nga nung ako dyan ning gisundan nga story, tungod kay na-amaze kay ko, kay after aning tulo ka butang nga gihimo nila, isa ning experience, no? Sa dihang magwali sila, di ba mo ganahan ani sa dihang magwali sila, na ay 3,000 ka mga tao ang mosulod sa ilang cell group? Salamat sa tulong ning amen, no? Nganong gisundan ako ning story sa disciples si Jesus, na amaze manggod kay ko, kay gusto ko makabato na ani nga sa dihang magwali sila, 3,000 ka mga tao ang ning dawat ni Jesus sa umingapil sa ilang cell group. No? Unsa man day gihimo nila? Point number 1 unsa to? They experience Jesus personally. No? Gi-experience nila unsa kamayong Ginoo pagkamatay ning balik, ni experience nila nga gidaog sa Ginoo ang kamatayon. Gi-experience nila og balik. No, ingon ana ang atong kinahanglan para mahimo tang epektibo, mahimo tang bold, mahimo tang maisugon sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Unsay kinahanglan to? Point number 1, experience. No? Abi ninyo kinsa may mga tennis fans dire or tennis players din Oh, na si Kuya Libay, na si Rustom. Katong mga disciples nako sa tennis, no? Abi ninyo sa tennis, ongoing karon ang ATP Tour, no? Sa Australia na siya giheld.
Dayon, pagsugod sa tournament, no, tanan na ay mga players nga batanon pa kayo 20 years old, na ay mga 21, sakto sila training, na sila yung mga coaches, na sila yung mga nutritionists, na sila pareha na sila tanang players o kanang pagkaon nun sige bawal para ma-fit sila during sa event. But nakapangutan ako, nganong pag-abot sa last day sa tournament, nganong ang mag-abot, katuman si world number 1, si Rafael Nadal, si world number 2, si Djokovic, si world number 3, si Federer, nganong sila man ang mag-abot-abot sa finals? Nganong panalagsa raman jud kay ng mga young players nga maabot sa finals? Ngano kaha? No, sa dihang akong gipamalandungan, no? Because kani mga bago nga players di ay wala pa sila gaming experience kumpara aning mga world number 1, world number 2, world number 3. Kulang ang ilahang game experience. No? Siguro kung ikaw tong 20 years old, bago ka nga player, pag tanaw nimo, grabe na kayo record si world number 1, pila na ka-champion, pila na ka-grand slam. Pag abot ninyo sa korte, pag sagit pa lang sa mga fans, di ka makuyawan. No? Dili ka ma-demoralize ang imong dula, kay mahadlok ka tungod kay wala pa kay experience ana nga level sa imuhang kinabuhi sa tennis, no? The same sa ato ang Kristohanong kinabuhi, mga igsoon, no? Kung wala ganitay experience sa Ginoo, kung wala ganitay bago nga experience sa Ginoo every day from our devotional, wala ganitay bago nga ma-experience sa Ginoo gikan sa pulong sa Ginoo nga atong gibasa, ayaw pag-expect nga epektibo ka sa imong ministry. Ayaw pag-expect nga epektibo ka sa pag-share sa Word of God kung wala kay experience sa Ginoo. No, that's my point. Kung gusto ta mahimong mo persevere, kung gusto ka nga mahimong makabaton aning kiniya nga boldness, aggressive to share the Word of God, dapat naakay experience. Ingna imong tapad, dapat naakay experience. Basi gusto ka mo quit, feeling mo, pareha ka na ko, pastor, ay, network pastor, ko nga digi ko kabalo mo report sa mong eskwelahan sa una. Ana, dyan ko sa una, sayop siguro ni pastor, pili na ko, ay nga, di dyan ko kabalo mo, istorya o bisag sa cell group lang, maulaw kay ko, magkurog ko. Pero nga nung gipili, man ko niya, oy, no, gusto dyan kay ko mo quit sa una. Pero sa diha dahil na ko experience sa Ginoo, dili na mapugnan nga gusto ko mo istorya, kaya nga naman, na ako experience eh. No? Kaya ba mukaon tag bagong open nga restaurant na yun, pag primerong tilaw na to, walay lami. Di ba dili ta mapungan nga mo share sa man, wala biya na lami diha. No? Or kung pag tilaw na to ng restaurant, lami kayo, di ba dili ta mapungan mo share, kay natay experience ana nga restaurant. No? The same sa ato ang kinabuhi. No? Kung wala na ganitay bagong experience sa Ginoo, wala ganitay experience everyday gikan sa itong devotional, then dili ta mahimong epektibo. Kuha. Ikaduha, no? Unsay gihimo sa disciples nganong pagwali nila maka-invite sila 3,000. Kisay gusto ng 3,000? No? Ako gusto jud ko anang 3,000, Lord mo nang gastadi jud ko aning unsay gibuhat aning mga disciples si Jesus ba. Ikaduha nilang gibuhat mga igsoon. They received the power of the Holy Spirit. Ingnay mong tapad, receive the power of the Holy Spirit. Okay? Ingon din sa Acts 2, 1-4, ingon ang pulong sa Ginoo. When the day of the Pentecost came, all the believers were gathered together in one place. Suddenly there was a noise from the sky which sounded like a strong wind blowing, and it filled the whole house where they were sitting. Then they saw what looked like tongues of fire which spread out, touched each person there. They were all filled with the Holy Spirit and began to talk in other languages as the Spirit enabled them to speak. Mao din ni ikaduhang naitabo nila. Nganong inigwali nila maka-invite sila 3,000 mo appeal silang cell group because they received the power of the Holy Spirit. No? Sa dihang nagtuon ko anin, ako'y nadawat ang gikan sa Ginoo. Ang kaning pag-receive sa Holy Spirit, dili ni basta-basta na to i-receive.
No? Dili ni basta-basta nga sama sa usa ka light button nga nig-on nimo ning siga, then you receive the power of the Holy Spirit, no? Nag-require na siya og kasing-kasing nga willing og kasing-kasing nga sama sa kasing-kasing sa Dios. No, kana bang bahalag unsay mahitabo na ko, Lord, akong ihatag akong kinabuhi. Kana ang heart, no? Heart nga sama sa heart ni Jesus. Once you receive the Holy Spirit, no? Ang pagbasa nimo sa Bible, kung ang imo ang heart is right with the heart of the Lord, ang pagbasa nimo sa pulong sa Ginoo, ang pagbasa nimo sa Bible, lahi imo ang madawatan, no? Last year nagbasa tag tibuok Bible. Karon na year ning balik na po ko sa creation, then napo koy Old ug New Testament. Pero nganong lahi-lahi ang ihatag sa Ginoo sa ato, no? Nganong lahi-lahi? It's because naay something, naa ang Holy Spirit, no? Naa ang power sa Holy Spirit sa ato ang kasing-kasing. No? Dili lang na words atong mabasa sa Bible nga mura ta gabasa og libro sa pang-abogado, kun dili ang Ginoo mismo may makig-istorya sa ato through the Holy Spirit. Amen ba? No? That's why para day mahimutang epektibo, para mahimutang aggressive, para mahimutang mo persevere, dapat sa point number 1, natay experience sa Ginoo. Ikaduha, dapat makadawat ta sa power of the Holy Spirit sa Ginoo. Ningon din sa Colossians 11:11 to 12. Ingon ang pulong sa Ginoo. May you be made strong with all the strength which comes from the glorious power, so that you may be able to endure everything with patience and with joy. Give thanks to the Father who has made you fit to have your share of what God has reserved for His people in the kingdom of light. Amen? No? Importante ang Holy Spirit. No, kabalo ko daghan pang maayo kay dinhi, skillful kayo mo present og presentation, mahimo og report. But without the Holy Spirit nga present sa ato ang kinabuhi, ang pag-share sa pulong sa Ginoo is dili mahimong effective. But kung nag-share ta kauban ang Holy Spirit, miskin pag-testimony lang sa imong kinabuhi kana imong gisharean, mudawat na ni Ginoong Hesus. No? Kay dili kita ang mutudlo nila eh. Instrumento rata. No? It's the work of the Holy Spirit sa ilang kinabuhi. Amen. Point number 3, mga igsoon. The disciples, no, wala lang sila ning experience. Wala lang nila gidawat ang the power of the Holy Spirit sa day of the Pentecost. Last point, they never stop learning and believing in Jesus Christ. No? Dinhi sa Acts 2:24, unsay gibuhat sa mga disciple sa Acts 2:24, they spent their time learning from the apostles. No? Ang katong mga nakabig, katong 3,000 ka mga nakabig, kauban ang mga disciple, ang apostles, unsa ilang gibuhat, they spend their time in learning. No? Wala ningon dito nga pag human nila nakakabig og 3,000, wala ningon tingon nagbakasyon sila Boracay. No? Wala ningon pag human nila share sa word of God nakakabig og 3,000, nangaligog dagat. Wala. Unsa ilang gibuhat? Sa Acts 2:24, they spend their time in learning, taking part in fellowship, and sharing in fellowship in meals and prayers. No? Wala sila ning relax, wala sila ning undang, no? They continue ning padayon sila sa pag-learn, sa pagkat-on, no? Unsa day ang gustong buhaton sa atong kinabuhi, unsa day plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? Unsa day pwede nato, unsa day capacity nato, no? Pwede day tang mo invite og 3,000 in one preaching time. Unsay gusto ana? No? Nga ini share na to sa word of God, musunod ang 3,000. Inig share na to sa word of God, no? Every day na kay makit-an, dili nimo mawala ang pag-share sa word of God because na kay experience and you have the Holy Spirit in you. No? Og tungod kay wala taning stop og learning, may tungod ni Jesus Christ. No, ningingon din sa Revelations 3:10,
Revelations 3:10, because you have kept my command to endure, I will also keep you safe from the time of trouble which is coming upon the world to test all the people on earth. No? Tungod kay ning tuo ta sa pulong sa Ginoo ug atong gikuha ng commandment sa Ginoo ug ning lahutay ta, ingnan na imong tapad ning lahutay ka. Unsa ingon sa Ginoo? Iha daytang i-keep safe from the time of trouble which is coming upon the world to test all the people on earth. The trouble is coming sa kalibutan. Pero ang katong mituo ug ning padayon ug ning endure diha sa pagkinabuhi sa Ginoo, iyahang gi-keep safe. Kinsa may nabalaka nga ang Third World War III mahitabo na. Ako ray nabalaka. Ako nahadlok ko. Unsa may ikalaban sa Pilipinas no kung mapiksan tag isa ka bomba? No? Unsa ikalaban ato mga balay, mga kahoy ra in taon kung mabundakan tag eroplano nga naguba na mga agoy. Nahadlok ko ana. Pero unsa gingon sa Ginoo sa ihang pulong, kung sa diha day ning injure ta, sa diha day ning padayon ta, nagkinabuhi ta sa pulong sa Ginoo, iha day tang i-keep safe. Because ang testing maabot gyud sa tibuok kalibutan, sa tanang katawhan, maabot gyud. Pero ang katong ning lahutay, unsa ihang i-keep safe. Amen? Tuplakpakan ang Ginoo mga igsoon. Now sa katapusan, karong buntaga nagkat-on ta unsa day ka great and powerful our God compare sa atong giagian, compare sa problema, compare sa circumstansya nga imong giagian, no? Ang Dios dako, ang Dios gamhanan, no? Ang Dios intentional siya mo test sa atoa, no? Ato lang kuan nun, let's fix our eyes on Jesus. Kay kung dili na to ma-fix atong eyes sa Ginoo, kung mutan-aw ta sa problema, mabalaka jud ka. Kung mutan-aw ka sa kadako sa problema nimo, mahadlok jud ka. But if we fix our eyes on Jesus, then mahimo tang mo persevere. Kung naatay experience ni Jesus, kung naatay Holy Spirit gikan sa Ginoo, ug kung mupadayon ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, may tungod sa Ginoo, mahimo ditang mo endure, mahimo ditang mo lahutay. And if you think your problem pareha kadako sa kalibutan ug gitan-aw nimo ang kagalingon nga ikaw ray gapas-an, dako kay kalibutan, gipas-an ka sa imong problema nga pareha kadaka sa kalibutan, then gawna-huna ka nga mo give up na ka kay mo feeling mo dili na kaya. 10 years naman kung nag-agwanta ani. 5 years naman kung nag-agwanta ani. Kung gahuna-huna ka na igsoon, huna-huna pagbalik. Tungod kay ang Dios dako pas kalibutan. Tungod kay ang Dios gamhanan, no? Bisan pa ang kaaway wala nakatupong sa gahom sa Ginoo. Kay ang gahom sa kaaway dili kapili sa gahom sa Ginoo. Pero akong balikon, pero kung ang tawo nga walay Ginoo, unsay mahitabo? Mooy atakihon sa kaaway. No? So dili ta manggawas, dili ta manglakaw nga mahimong wala lang, no? Atong i-involve ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Don't give up. No? Persevere, lahutay, and fix your eyes on Jesus. Kay si Jesus, wala jud ka niya gi-give up. No? Mao lang to, karong buntaga, daghang salamat akong ihatag.